Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminahon nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Louie. Sa dili pa nagkusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Love of My Life. Ano ba dahil sa iyang kaagi karon? Mao kinig usa ka lalaki nga taga Cebu City nga tumatatampo nagdasangan nga Louie. I love you, amor. Dili ba gihapon ko ni masugton? Murag, happy tagit ka mapulig pinaabot na ako, no? Dili sa doy. Di ginamahitabo. Sige. Aron dili na mahitabo. Okay na ko. Usay, okay na ka. Gisugot na ti ka. Uyab na ta? Uyab na ta. Yes! Happy anniversary, love. Happy anniversary. Dali aras panahon, no? 3 years naman dita. Mao gyud. Og happy kayo ko sod anang tulo ka tuig, love. O ganahan ko nga makiguban nimo og sobra pa sa tulo ka tuig, love. Maong, Louie, love, nganong niluod ka? will you marry me, love? Yes, love. I will. I will marry you. Congrats, bay! Kasalanon na gid ka. Salamat, bay. Daan pagid ko, bay. Nga, kamo gid lagi ang magkadayon. Ha? Nakaingon day ka nga kami mo'y magkadayon? Oo, uy. Kay ingon sila, kung pareha gani mo og naong, kamo gid maoy magkadayon. Tanahor ko na inyong mga pictures, oh. Oh, pareha kay mo og naong. Kung na'y makakita ninyo nga mag-uban mo og wa makaila ninyo, magduo gid nga managsuon mo. Di mo maglalis kung asa maliwat unya ang inyong anak kay pareham na mugnaong. Anak man dayon. Ha? Dili pwedeng maghisgot tagbahin sa kasal? Tawa day. Nya, saman. Nagsugod na mo og pangandam para sa kasal. Sige. Mangita na ko og organizer para sa atong kasal, ha? Sige, love. Unsa bay ganahan mo na nga team? Ikaw na bahala, love. O di na pwede, oy. Kinahanglan nga kitang duha mo decide. Love, basic ko sa trabaho. Ug usa pa, dako ko og salig nimo. Pero, love, gusto na ko nga kauban ka sa pag-prepare, ani. Sige. Igna lang ko kung kano sa mo mag-meeting sa organizer. Thank you, love. Hi naman na imong bride-to-be, sir. Dili naman mo tubag. Basig nag-drive na paingon din, he. Okay, sige, sir.
Pwede sad sugdanan lang nato ang meeting kay ubay-ubay ra ba taog ang nga sabutan. Sige, ma'am. So mao na to sir ha. Mo contact lang unya ko kung na ako'y mga follow-up questions. Oh, sige, ma'am. Salamat. O pasensya na kayo nga nagpaabot ka ni Amor. Na siguro to emergency mao nga wa makatunga. Okay na sir, may problema. Paibaw lang siya kung unsay atong mga gisabutan aron ma-aware pud siya. Salamat, ma'am. Gainan bitaw ti kang busy ko sa trabaho? Di mo ko ka makasabot? Kasabot man ko. Pero unta nagpahibaw ka. Ano bang big deal man kaayo na nimo? Naikog ko sa organizer. Nagpaabot siya nimo. Kadaghan ba sa glabad ani kasala oy? May pagdil lang ta magpakasal oy. Unsa? Love, pasensya na. Nasulti lang to na ako kay stress kay ko sa trabaho, good. Unya. Gusto ka nga dayon na nato ang kasal? Siyempre, no? Pero love, sabtasad ko, be, please. Huwag yung ko'y time sa pag-prepare, ana. Sige. Kami na lang sa mao'y magsabot sa organizer. So, you're all set na, Sir Louie. Salamat kay ma'am. Sayang lang kay si Amor. Don't worry, sir. Sure ko nga makauyon si ma'am sa imong choices. Ayaw na lang og kaguulgod. Once mahumanan ninyong kasal, makaginhawa na kaglawom. Daoy gigutom ako, sir. Wa pa kay lakaw? Dungan lang tag-dinner. Sige. So, mao na inoontoy na hitabo. Kalibre ko di ay. Salamat. Nakakita na gid ko nga ni katawa ka, sir. Ha? Habi ni mo sukad masukad. Wa gid ko makakita nimo ganing ngisi. Murag stressed kayo ka. Disappointed lang kay ko, ma'am. Kay mo bag. Ako ray giganahan nga madayon ning kasala. Ay sus. Kung ako pa'y bride to be nimo, unya sama nimo ang akong mabana, ma-appreciate kid kaayo nako ang imong effort. Swerte kaayo siya nimo, sir. O swerte sad kaayo ang imong babana, ma'am. Kay wa mo'y labad sa pag-prepare sa kasal. Swerte unta. Pero wa pa'y lalaki nga nasaag. Ay, di na ta manghisgot, anak, sir. Oy, maghisgot ta og laing butang. Mao dayang nadugay ka kay nagdungan na lang magkaon. Sa'yo malagi kang mi-out. Wa man lang ka makahunahon na og apas dito sa meeting nato. Pida organizer. Ikapoy na ko. Tuod ay. Mapauli ko sa probinsya sunod weekend. Kuyog ta para maila-ilasag ka sa kong mga paryente o ginikanan. Dako man din nga reunion karon. Apil ang mga kaparintihan kinamo. Ako, wagi ko makasuway og ingon ini. Kay nagdako man ko nga waday ginikanan. Amor, anak. Maayo kay. Nakatungagid in town ka. Dugay na sa kung wa makauli din sa tong probinsya, magod. Og pagkahibaw na ko nga natay reunion, ni-file gidayon ko og leave. Og mauna ba ni si Louie? Yes, ma. Love, ako mama. Hello, tita. Hello, Dong.
Familiar imong naong dong. Murag naa kay kapareha og naong. Mao ba, tita? La, wa man ko'y kapareha og naong nga artista, tita. Si Papa Ramoy nahibaw ako nga naliwatan ako. Unsa may pangahan sa imong papa? Fred Sabanal. Fred Sabanal? May picture ka ba sa imong papa, dong? Oh, di man, tita. Oh, Diyan na, tita. Oh. dili. Oh. Ngano, ma? Akong nauyab ang papa ni Louie, anak. Kabit ko sa imong amahan, Louie. Unsa? Oh, sa akong nahibawan, padung sila si Mama o Papa sa bahay sa kabit ni Papa. Kay gusto niyang sulmon kay may mablos ko nun eh. Unya, na disgrasya sila pa ingon dito. Ikaw di mo'y hinungdan? Dong pasaylo ako, dong. Nagmahay na ko sa akong gibuhat. Ug wa na ko makapangayog pasaylo sa imong mama kay awahin na ang tanan. Wa na sila. Sa ato pa, half-brother na ko si Louie. O anak. Sorry. Pero, di na ako kaya. Love? Louie! Dili na ko kaya nga maaptubang sa pag-usab sa mama ni Amor. Kasukad nga namatay ang akong ginikanan. Huwag ko'y lang gipasol. Siya na. Kaysa ba hinungdan nga nga sa'yo kung lawan ang ginikanan. Dili na ko kaya magpakasal ni Amor. Mao pa. Sayang no. Nagpasalamat lang sa ko kay nahibaw-anan ako nga wa pa mi makasal. Wa ko mahinaya ko pakasal sa ako ra ding half-sister. Pero ay kabala ka mo. Bayaran ti ka sa imong time og effort. Why problema, sir? Ayaw na ko na una, ani na lang. Kalimti ang imong problema. Unya, manglaag na lang ta. Aron dili ka mag-uol. Mao deng dali ra kay kang naulian ginaam days vina nga may sige uban-uban nimo. Oo. O na-enjoy ra sad ko nga kauban siya. Makita ang kasi mong naong bay nga malipayon gig. Nya. Unsa pa may gidugayan nimo? Kung nakagusto ka niya, pagmuyab bida yun. Ha? Manguyap ka na ko? O Vina, karon pa ko naka-feel og kalipay og balik. Og malipayon sad ko uban nimo. Maong Yes. Yes, uyab na ta. Yes, I love you. I love you too, Louie. Dili ginato matag-an ang kapalaran. Kisay magtuo nga ang babae nga maoy bayran ako nga mo-organize para sa umabot ng tanako nga kasal, mao ang akong asawa karon. Ug way paglubad ang kalipay o pagmahal nga gibati namo sa usag-usa.
Dini na lang kutob, og salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.